Patay ang usa ka backhoe operator human matrap sa midahiling nga yuta samtang nagkabkab og yuta sa Pulumulok, South Cotabato. Search and rescue operation sa biktima palisuray sumala sa BFP. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Gamit ang PC, hinay-hinay nga napasaka sa mga rescuer ang lawas sa usa ka lalaki gikan sa halos 50 feet nga bangag sa usa ka farm sa barangay Siluay 8, Pulumulok, South Cotabato, banda alas 2:30 Martes sa hapon. Kini human ang maong biktima kinsa backhoe operator ang natrap samtang nagkabkab og yuta sa maong lugar banda alas 9 pa sa buntag niadtong adlaw. Matod sa BFP Pulumulok, wala na'y panimuot ug migahi na ang lawas sa biktima yang napalgan og na-retrieve. Gidala pa kini sa ospital apan gideklara na kining dead on arrival. Matod sa Pulumulok Municipal Police, nakadungog og kusog nga saba ang 45 anyos nga lalaking caretaker sa maong farm sa maong excavation feat niadtong tungura. Diyang gisusi, natabunan na kini og yuta. Matod sa BFP Pulumulok, ang kahumok sa yuta ug kabugat sa kahoy mo'y posibleng hinungdan sa pagdahili sa yuta ug mitabon ngadto sa biktima. Murag tunnel pero open ang sa taas. So ni start ni sila og gab gikan sa taas pa ilalom nga ni create og murag bangin ba. So tungod sa kahumok sa yuta unya nakita na mo did nganong natabunan jud siya. Naay isa ka punuan sa madidi kakao didto nga medyo dako. Mautong ni trigger nga mag landslide ang yuta padto sa iyaha. Palisuray sab ang pag-retrieve sa maong biktima sanglit na puno sa abog ang lugar ug gamay sab ang agianan. Sa karon, ginaimbestigahan pa sa PNP kung alang sa minahan o treasure hunting ang maong bangag nga gihimo. Ginakuhaan pa sab og pahayag ang kabanay sa biktima. Dunay pahimangno ang otoridad kalabot sa insidente. Paalala lang po sa pag meron po tayong ginagawa, lalo na sa paghuhukay, pwede po tayong kumuha ng kaukulang permit, nagpapatunay at nagpapaalam na may ginagawa kayo dyang excavation. At the same time, kailangan po na yung mga tauhan natin, consider po talaga ang safety first. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.